Hello guys, good morning. Agoy, nabungkag akong buhok. Good morning everyone. Welcome to my vlog. Unong sa naman po ni, naglangi-langi naman po ni bataan eh. Unsa man, dili mo ka pwede mo gawas kay ngano. Tabangan ka dito ni kuan ni boss. Ni mo laban man si Inday niya mayon niya kay dako ana ni boss si Dodong gamay ka abtik ang nagkuan. Di ka pwede mo gawas dagol, diri ra jud ka dagol kay patay mo dito ni Bots ug ni Dodong gamay, natabangan ka niya, ikaw ra isa, impas ka. Hmm. Sayo pa kaayo guys, alas 5 pa alas 5 kapin sa buntag. Lungag dayon, pagbangon ako, takang nintag ni lungag kay para igo-igo pud maluto pagkaakuan. Nakakaon na dayon si Banana kay Lunes karon work man na niya. Ana. Unang takang dahil na yung nga bisita sa lamisa oh. Si Rosel baya yung hapa gud sa lamisa. Unya dapit manguha ko og kuan guys na po di herbal. Ni taga buntag sayo manguha og kanang herbal guys kay nindot ang buntag sayo manguha herbal kay kuan. Nang wa pa bitaw ning gawas ang adlaw. Kay epektibo daw kayo na mo ingon sa mga mananambal, sa mga guwangon, mga kuan ba, tinuhuan sa mga sa unang-una. O mao sa ingon pod sa mga abularyo nga kung magkuha daw kunog herbal leaves daw kuno nga imuhang imnon. Dindot daw manguha sa buntag sayo nga wala pay adlaw. Naantay mga bulak dira may no? Ha? Ang duha gibutangan nimo? Oo. Ana pa dae may bulak guys pero manguha gyapon kog bulak ron kay para unya na pong gabi eh. Kaya ka naman kuning tubo sa mga dapit guys, ili mo na para kung sa kong banana kay mo katay na pud sa gate ba niya. Mo ka na pud ang gate na mo kanabitang kinsa ni kanang mulabon na pud ang mo ang gate ba kay mo ana mo ng bulak o mo scattered mo na siya. Mo ana. Ug ipag-ibot ganin ako tong mga kuan gani ang kaning alugbate kay kuan din guwang na pud ang alugbate guys pag guwang imo na gyud na siya ibton dayon ilisa na po na nimo siya og bag-o na ko yung alugbate dito oh bag-o pero na diri sa pinakakilid kanang naay kuan ako naay baliti nga gamay naay baliti na kung kanang nasa sulod diri ba o na di ana mao to nga mugawas yung kung manguha og bulak ito aman to sa gawas ang oy makitaan ka ha? Ang bulak banana makitaan na nag kuan na ba na siya maligo na nag kuan nag Gardo Versusa. Ang ako ang tulog lami kay kung tulog guys unya makamata ko guys kay kani ako ang Persian guys magsigig pamukaw gasigili sa pangayo og katpod inang kadlawon ay upoy yang igara pod sige og panguan guys kay may katpod sige og pamukaw nya alas 5 na lang sa kadlawon sa buntag sayo ngay gyapon og kuan ning bangon na lang ko nangayo na gyapon mo to nga itagal kaya katong gud iyang sudanan sa pagkaon guys nga mo ang ibutang sila sa online nahutdan niya kapuyan mo kay kumutindog para mga mukuha na pud og katpod niya mao to nahigda ra ko pag natanaw gani nagitagaan ako siya aparte niyang kaon nabusog kay na ro gahapa sa lamisa ang gahapa kay busog na kay pinabitay pa ang tii ang isa kamot niya oh na hapa eh uy ayaw siya ikuan kay na pa may ligo na banana guys nya ako nangihi ko guys samtang nangihi ko kuan ko guys ga vlog kaya yama nya madto na po ko sa Pikas Baleron kay mamalong na po ko suga dito
Nakay sayang kayo ang kurente dayon mga pugugban. Unahan ako ang serpentina kay imnon man ang bananang serpentina gud karon. Hmm. Jet lang guys ha. Nagkuha sa kog. Magkuha ko daag serpentina guys. Ay dong. Kay para ako humulan. Napuyan na po ni kalamigas diri ba oh. May mga pupo. May ano pupo na sa nako ang kuan. Nandako na kong atsal guys. Oh. Na sa ko bunga. Era ko mga kuan oh. Serpentina. 2, 4, 6. Ang samukan. Ako sa ding humulan daan kay para init siya. May humulan sa init. Awa diya dong. Si Dago pag-lili. Yung lili gani si Bots. Anak dayo mini ba. Nang intro kay na siya ni Bots kay wala away. Apa baka na siya kape? Ano adi eh. Ay, aging salad mo eh. Naman ko serpentina guys kay. Diri na ko na ibot. Para makita ni banana kay. Say malimtan mo na niya. Dito ra kay mugawas ko. Taka ra bilangkad. Hi George. Is adopted oh. Hi George, adopted George. Oy, ay. Gutom na George, unya na George ha. Nung kay napa man day agas do. Napa man to maghumol ko ron kay napay agas. Awa dong. Na. Kuan kog tubig guys ka. Na kaya naapay agas. Tapos ano pang ano nang ihi nila. Dari oh, puyuan na po ni Greg Alamigas ba kay murag ibalayan nila ay. Hi everyone, George Regan. Si George Regan. Sabi niya kaon na. Wala pa kaon, George. Sayo pa kayo, George. Ako saning taguan. Okay. Bakit aning banyan? Dari rin nilalam. Araw. Okay, bakit aning. Magkuha taong tubig na po guys. Ato yung iba naman sa mga ihi. Agoy dagi, hulog naman ng taklop tambal daddy ha.
ka na kuning galon. Dili lagi mo gawas sa dong. Kahit kay ulo ni muan ni oh. Naara ba si Andre o si Dudong Gamay? Impas yung Dudong Gamay. Hinay na ang agas. Siguro ko kahumulan eh. Ano man na? Wait lang guys ha. There is ang wall. Kuan ta ang ihi. Ay, upo. Mga ka guys. Ako juga kay nagtabang ng herbal gas oy kay. Kani ako ang kuan sa kong gibati karon sa kuang ilong akong tutunlan. Padulong na ni sa ubo ba. Gani kay naay kaning herbal ako jud kagtabang ng herbal kay. O gining herbal na kaingon niya wala ning padayon ang akong ubo. Kay kang bayabas pa lang dal sa bana, grabe na kay nagtambal. Yung banana kay ang iyang giinom siyang ubo kay kalabo. Ang iyang ubo nga perting gahia. Yung humok-humok na. Nya unya na pud ako na pud siyang kaimnon. Mangwa na pud ko unya. Magpalong sa tagsuga dito sa kuan. Bikas balay. Then ay ako mga herbal. George! May! Imna na daan mong bulak. Nadaot tapon na. Palong tagsuga. Pagilom di buts oy kay ako kay kagtingog. Nanita diri bigas balay guys. Mamalong taog suga. Yo.
na diri ang dahon sa sabana oh. Dagan na ni ang dahon sa sabana diri kay wala na may mukuan. Wala na mag mamutol. In Jesus' name, in Jesus' name. Tara guys. Ibutan sana ko ni camera kay maglisod ko. Hey, Big Boss. Hey, Big Boss. Manatag kamalong suga, guys. Hali, Big Boss. Mabalik na ta diri. Nangita ko sili. Na, Big Boss. Alin na. Big Boss. Dali. Ay, sili da ari. Gusto ko mga sili. Baka na yan ko. Itanong na lang na ako dito sa balay. Isa na ibitin nila eh. Oh, grabe ka sukal. No. Big Boss. Si Big Boss akong paunahon kay kabalo na siya na. Ali, dili ba? Pero guys, dag-uban-uban. Dili mo na ako. Ali na. Ilang kananay man ang akuan. Ero usay kay ako pa mapakaon na na. Hala ni ara sili man di ay ni. Kari na lang akong kuhaon. Akong itanom dito sa mua. Na. Magkuha ko guna. Ay. Dali na Big Boss. Ay ambak juga diha ron. Ambak juga kay nang di ka mukuan. Magkuha sa ko guna guys. Magtanong kag sili. Mangay ko bulak. 1. Uy, piring. Akong piring gapadulong. Amang kagikan. Kagikan? Uli na dito kay mga na mo ron. Ikaw. Uli na. Uli na piring. Te, nangayo ko bulak, te, ha. Salamat. Kuha sa tao. Guna, guys. Kaon ako dito ang kuan. Kaon ako ang kuan. Ang sili kay tanom na ko diri. Dili na ko to itanong. Akong kaon nga na ay ublot kay. Nabuhi ang akong kuan kalabo. Ehe. Nabuhi akong gitanong nga kalabo, guys. Na, tangan ako ni kuan kay nakuan siya kanang nagdungo ba. Hala na, at cellphone na buhi dire ha. Lang. Nanubo na pa ako mga malunggay Anam mo na ko nagkuha ng mga malunggay kay dili na ko wala matubo diri kay atubangan kay sa walay. Naman kuha ang yang. Ito pa ba din malunggay daro. Nang mo na ko nagpamuha.
Kami ani oy ikuan sa tambal. I-apil og mag-adto ko dito kay kuha ko kanang kuan. Sili. Hoy, Big Boss. Diyan ka lang. Ako ang kuan Yan bikig kuan diri guys ay bitin. Nangwa ko i-stand sa kong cellphone. May kuan. Kuanan ani. Tungtungan ba? Yan nagbita na ibunga guys. Tagan sili diri guys. Unaon na to kay bisan ay bitin. Na ikuan ligbati. Diyan na ran. Na. To ara iyang minin gapo siya na sili. Kinahanglan kuhaon ni siya guys kanang maapil iyang ugat kay para di siya makuan. Mamatay unyag. Kuan na to. Ay kanang butangan siya kuan ba guys? Tangan siya ala to ara Saya kita ko mga kalubutan diri. Diri na tayo butang ng kamera. Na. Huwag tungtunganan. Okay. Doon na ito na ibalin sa ikas balay. In Jesus name. Awa, di piring. Kinahanglan mong good. Itanong ni siya na apa yuta. Ay, naibot pero ito kayo na. Piring. Kuha na po itong isa po. Ito ang tanom dito. May mga sili diri na nubo. Kani, kuha na to ni. Ali diri. Itong iring ay gasunod-sunod po siya ay. Lagi. Ano ni itong to? Gasunod-sunod. May na kayo mo makabantay na abay bitin diri. Ayaw ko na diri. Ganito niya kung anito na kung itanong. Hoy, nga naman na piring. Ayaw nagilagti kay ayaw na namong nanay. Matumban na, wadili ra ba na ligon? Kami kay naayuta, mabuhi kami. Ara guys, sili. Itong isa naibot na dito. Tala piring. Diri piring. Ay, in Jesus name. Cooking sili. Hindi ko ng isa. Ali na Big Boss. Dali. Di ka makalabas dyan. Balikan na ako na sira. Diri na ko na itanong. Okay, kipa ko lamigas. Istot.
Ano na ko ni tanom ha? Nagkuwas. Ano daw di? Pwede ba ni dire? Dari ba oh? Kabatuan man siya. Oh, sili. Hoy, Kuyawan ako ni Muti. Oy. Nanguha kong sili dito, te. Oh. ha? Sili. Ano po ah? Ato, dagan kay norok, te. Oh. Ikas balay. Mm. Ako tanom diri. Kay, rao. Kay makuha na naman ni sagbot dito. Sabi lang, tulog mang tuliha sa pikas lutin naman ko itiliran ng duro. Dane, diya. Pikas. Okay, sayang na. Una ko kay unahan man ko sa langgam. Ah, mga on bitaw na sila sili, no? Kasi dilaw, ako nang hapin ko. Kinangala ko nung langgam, gana na sila sili nga, halang man na. Gana ang lagi. Hmm? Hala, no? Dabuang. Okay. Ay, Diyos ko, Lord, amin ako ni ito. Akong banana. Wala sa ito kaligo akong banana ba? Kasi na ito siya dito, nawala ako guys. Wala siya kay balong, nananong na ko dali. Akong gabon. Anak sa gabon ha. Anak sa gabon. Nananong pa ko gabon. Dari na ko ni tanong guys. Dari lang. Mao na tuloy sa ako. Wala mo ni ganito. Ako lang. Wala lang yun. Ay, naikuan. Iyan lang. Dagan kay alamigas nga sulom. Agoy, goy, maak man. Ako, mamaak eh, ng sulom. Hindi, napay mamaak dire. Iakot man eh. Tapad na kung sa tanglad. Tapad ako sa tanglad, guys. Nakuha siya, guys. Oh. Mabuhi baka nino nga naulot. Naulot ano. Ilang pa. Mamaak sa inyong kuan ay mo. Ay mga dami nga sila yung gusto mabuhi pa na. Tinutupot siya. Piring! Gay, ano ba kilang gas? Ayo.
Hi guys. Kaning usa guys, diri na ko ni itanong. Piring. Na guys. Diri na ko na itanom dapit ang isa guys. Nitaan na tong tamnaahan na tong itanong. Iya. Asa man tong itanong na may gabon na rin. Na. Ano guys, ato sang sarad ang pertahan diri. Kasi big wala na on, gawas na siya. Ako rin tong bubuan, aw. Okay kayo, mabuhi na din to. Nanong kog sili guys kay. Si Banana hilig og sili. Inya ako po sahay. Mangita po kog sili. Unsa man ni? Unsa man ni? Ay dagan kay ka ng mga kuan ba? Mga kaning mananap. Mukuan ra bagid sa tuong panit. Mutungtong. Manat na guys. Magkuha kog tubig kay bubuan ako kung gipang tanom. Sulit sa ako. Sa man eh. Muro magnain na milit. Mana na siguro to si Maymay. Mana kamay? Palit ko ani be. Nananong kong sili. Oy, nawa kong sili dito. Nakakuha kong sili doha ka buok. Ako ang buuan akong tanom. Dari sa na. Kay magbubuta sa tong tanom guys. Wala nang alas may. Ang mamumuli ako. Bumuli ko na. Ano po?
Manata guys. Humana butching. Ang butching-butching na. Na butching-butching. Ay, Big Boss, saan ka nagdaan, Big Boss? Andito ka na lagi, Big Boss. Tanawa ko ang tanglad, guys, na upaw. Kaya diyan ako nagibutang sa ubos. Ang akong mga iro, kay naibation silang kalawasan, manambal. Muna ang gamito nila, tanglad. Isibon ako ni dito, kay diri ra bang kwarto ni Bots. Awa, diha, dili ka pwede masulod kasi dagulo mo. Mohir na yun mo. Ganina rin naming click. Ganina rin naming click. Against the light. Pag-ilam dia Bots, mura kag minion. Yan, nausik man ang gatas dia. Oh. Yan na po nang ikuan ba? Okay, nausik man. Kuan na po na siya, pinapalit na po na siya kuan. Pering, may apil-apil tanong sinako dito na one po. Ang sili. Kaya mo kayo ang sili gud kay. Nakuha na sa sagbot. Matay ra. Obo sa kwarto ni Kring. Yan na, wala pa may kaon kay. Wala pa man ano to ang guys. Na, ibulad na ito na kuan di eh. Ay init na tayo. Ang katong kuan. Ular? Ito, hindi kita palita. Ay, may klaro. Buwan na niya na yun niya. Pag-uli na naman. Asa niya ipamatong. Ako lang siya na ibulan. Di man po pwede din eh. Inon mo, na mag-init ko. Pero saan ang orasa? Hala. Buwan na dahil siya. Sumpay na dahil siya. Di siya maibot-ibot. Naaman na ito na ilusot. Disupog atong buslutan. Oh. Ay, pwede ra. Di ani ka sa pili. Sama! Ay, kini gusto tayo. Dili, buslutan. Narabay. Palusot sa prutahan. Ari ba ako ano eh. Kaya man na siya ito. Mura siya damage mo. Ang isa ga o, mura siya damage o. Ay, Ano lang charge dili. siga lagi siya. Ay, siga man. Ah, remote. Siga mo ni. Ipalong daw.
Yo. Balon mo ba? Ay, oh. Purga. Ano naman mo din, ha? Wala pa ko naman di, ah. Luto nang suning kanon, May. Luto na, eh. Mag-prepare ko og balon ni banana, guys. Kay magbalo na siya, guys. Kay isagdagan sila dito og trabaho kung di na siya mag-uli-uli. Wala palagi ba? Pagbunalan tamuron, ha? Di man kasabot, oy. Kainit. Sikat ra ba na ilang bingka diha? Sa yung anak ang bingka, ha? Taganay ko an kay mahunong di diha palit og bingka. Mahunong mo pud ang rural diha, May. Bantay mo nung orang. Mahunong ang rural diha, oy. Kay naman yung ibang pasayro gud nga. Mo request ba nga mo kuan? Ay, yung orang niya, kita yung orang. Anak, baganito siya. Dito ko nagpalit sa katong buwan kay mo may paborito ni Manang sa una tong buros pa siya ni Kim Kim. Yun, magbag. Photo. Mono, gid siya dito kay balit og photo kay si Manang. Buros siyang Kim Kim atong kapalit og Una, photo. sino? Ipakod din yung ulo kay barya ra mo diha. Kuan bitaw mo sila sakto. Mo gyud matasanan yung duha gauban mo. Nalunga tong tubig dito kay agas. Akong tinula no. Bukan ako dito. Oh, what's me? Abi no, bago. Wala pa may kaon. Wala pa kaon. Wala pa kaon. Wala pa kaon. Baon mo ang ka. Agilam di ba kay sakit kay kung dalunggan. Koy dito dito yung pagkirkir sing dito. Oy. Bakit bayaran ni tubig lang? Tubig lang. Ikaw rin bayad kay naman kay sakitan sa mga ato. Ay, ito yung bayaran. Ano, hindi ko ga. Akong bayaran ng tubig lang. Hapite din kog lugaw ha. Lugaw.
Sige ka pong gaho. Dapat dito ra ka mo perfume sa musakyanan kaya naman kay perfume dito. Di bilang ibalik tayo mong perfume dire. Iya. Rồi. Paano ko ni ka? Kok dia?
Siguro tinin mo nagkaon pero Ay. Ay, magpakaon na po ko sa mga four babies, guys. Kasi, pero yung kasi yung kaon, wa pa'y sudan. Nawa pa mo na sudan, kaon naman ka. Ako na ni silang timplahan. Ang agas, yung balik ka po doon. Ako din yung hugasan si Oo, siguro ka. Oo niya. Takalat ang ngehe! Ako karon na. Kapangihab. Tiwaso na ako ni akong trabaho, guys. Lakaw na si Banana. Di na ko siya kon kay bala to siya gisapot ko niya. Kikay malakaw. Nakaw na siya, guys. Sapot ko, guys, kay hinoon, ito siya, kabalo mo dito siya, guys. Ay! Kabalo dito siya, guys, kay drive man na siya og rural sa una, walang kay balo na siya og unsay kuan niya. Akong gusto, guys, kay unsay kuan nako, guys, ako'y masunod. Nya kay dili nakaibalo man siya, guys, nga ingon ana gid ang patakaran sa rural kanang dili makabuot ang pasahero, guys. Mukuan jud ko nga kuan gyud kanang makabuot ang pasahero mo to. Nayaw-yawan. Na. Magkuan ba? Unsay gusto na ko, isunod na lang. Kabalo to siya, nagisapot ko niya. Mabuisit ko na niya usahay. Ang kuan na sa imong lubot to mo. Ito ni hugasan kay. Milag mabuhi to akong sili, guys. Oy. Oy, bunat. Nagipang gutom ng akong mga dogi. Dogi, mga miming di ay. Ako sa dain silang kuanan. Wala na rabay sa baw sa inunan. Pagkaman ani, mangwaswas ko sa nilabanin, maligo ko. Para Drasala, kalami sa kuan o isda o. Lami king uy, yun na ba? Lami king isda sa tinapa. Kay katong dagkuon nga isda, guys, o tanawa. Kuan ba matang baka nga isda. Biyawa sa lagi makakaon ra lagi kani silang duha no kay dili makahulat. May makakaon ra man unta gyud. Buturok bumbots. Tara Mike. Okay, kahulat.
refill ko. Pamahaw na na ko sila daan guys. Kaya makahuman is pamahaw. Relax na kay ko. Lamig yung sud anday. Lamig yung isda. Ang ending aniron. Di ko mabinlan aniron. Kay sila haratanan. Lamig yung isda. Nya na day. Bukan na si Inday. Dali. Rosel. Rosel. Nya na day. Kaon na dito. Ay, ang bata. Atong unahon si Bots kay grabe kasabaan. Inakahulat si Bots guys. As in. Hulat dia Bots. Oy, bahala ka diha. Kagiyaw-yaw diha. Balong na timpla pa ta dire. Makahulat guys. Grabe kina siya batasan. Nya na day, itagi gutom na day. Gutom na si Inday. Gutom na. Dong gamay. Dong gamay. Dali. Okay, kaon na mo ha. Nakakaon ramang good ka mo lang dyan na di ka hulat ba. Ito sila ito. Ito di awat ka. Nagol! Uy! Ano man gud mong duha? Ano man mong duha? Nga di naman mo magasinabot. Nabinlan pa dahil ko guys. Nabinlan pa ko tinapa. Nagbilin kog ako. Luwag ko ano di taka. Sa og tinapa kay nana lang sa ilatanan. Bilin pa kog ako gamay. Gamay ra gud. Dara. Dagol. Dudong Inday. Naon. Uy! Ano? Ikaw ito. Bad jud ni kayo siya ba?
Sa mga taong katiring ay. Ba't si Ayun? Ano ni? Labot o dili yung kuan. Baon siya ni. Kang George ni eh. Na, Kang George. Ano daw? Kulang pa daw? Sabi Dodong ba? Palaging walang gana daw? Ayaw kay Kang George na. Dong, palaging walang gana dong. Kuhaan na to ni guys kay magamit man ni oh. Na, gamit na siya, manghalay taon, gamit kay na. Ano nito rin? Dili lagi mangilog kay dili na imuha. Ikaw ha. Uy! Wala ko na binlag rice guys. Pero dan ko to ni banana ron og lugaw. Uy! Pagkanoon ako si George guys, ang adapted sa gawas. So guys, dire na dataman guys, kay dagang patay ko buhatong trabaho guys, balik-balik ra gid akong trabaho diri sa balay guys, mao ra gid na. So guys, salamat guys sa inyong pag-subscribe sa ko ang YouTube channel guys, og don't forget to follow, like, share sa ko ang mga vlog, og don't forget to leave your message. So salamat guys sa inyong mga suporta. Bye everyone, amping tanan, I love you all, God bless.